The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. 1 Timothy 2:4. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3 and John 3:7. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios na ing adlaw, ikinahanglan ng atong pagsusi sa atong kaugalingon. If you have sins in your soul, God mandates that we use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang, wala pa ikaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nininglain no sa ngay gayon nga kami nakaanhi pinagi lamang sa imong grasya. Aron kami makapadayon sa among tuon sa imong balang pulong. Nga mao man kini ang among tulumanon ingon nga imong mga anak magatubo sa imong mga pulong. Pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Kaya ang tao dili man mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa mga pulong sa Dios. Busa nagapasalamat kami kanimo Dios ning among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw. Welcome no sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Og niya pa man kita magadupot nining atong hilisgutan nga giuluhan nato og how to be a winner in this life and in the next. So, ani ay mga punto dinhi nga atong pagatukion karon. So, have an open mind. Okay. Ang atong tukion nining adlaw mao kining bahin sa eschatology. Ang eschatology sanga kini or a branch of theology sa
pagtuon sa teolohiya. So, a branch of theology concerned with the final events sa mga kahitabo sa mga ingnunta final events, mga kaulahian na nga mga kahitabo sa kasaysayan ining kalibutan na or of humankind. Okay. Unas tanan, what is the kanang explanation regarding sa Great Tribulation? What is the Great Tribulation and where do you expect to be sa diha nga kini mahitabo? Okay. Ang tubag, ang ingnon ta grabe nga kanang kasakitan ingnon ta, the Great Tribulation. Ang katapusan nga tulo ug tunga ka mga tuig niining maong panahon, tribulation period. By the way, ana na ito mabasa kini sa Mateo 24:21 o pinadayag 7:14. Okay? So, kining Great Tribulation, the last 3.5 years niini, is the period maingon ta nga unprecedented worldwide violence. Grabe nga kabangis. Okay? Unprecedented. Wa pa na mahitabo sukad. As kini iyahaning mga kalaki nunta mga gimbuhaton kini ni Satanas. Kalaki ning Satanas. These machinations of Satan unravel og siya desperately struggles to retain his rule niining kalibutan na. Iyag yung paningkamutan nga padayon kini ma-retain yun niya. At this time, of course, niining panahon na, si Satanas gitambog na, cast down to earth. As God will eject niining arrogante kining describe kini sa English og scheming, belligerent nga si Satanas kini palagpot na siya karon gikan sa courtroom sa langit. Diin siya naga-enjoy man siya og kanang maka sudguwa ba siya na siya diha siya free access kay siya defense counsel ang iyang papel throughout the appeal trial niining gubat nga langit nun o angelic conflict. Atong mabasa kini sa pinadayag 12:7-9 nya cross reference usab sa Job 1:6. Job 1:1 kunya na sabda sa Zechariah 3:1. Now, sa diya nga kini may tabo, kitang mga magtotoo expect to be already present with the Lord. Of course, nining panahon na, tuwa na kita tubangan sa Diyos since we had been removed from the earth. Yan itong panahon sa rapture. Okay? Actually, daghang mga pangutana. What is the rapture of the church? O unsa may tuyo niini? Okay. Paminaw. Kining rapture of the church, pagsakgaw sa simbahan, mao kini ang pagkabanhaw sa tanan nga mga nangamatay nga mga magtotoo sod sa panahon sa simbahan, church age, ug ang kaning pagtangtang sa tanan nga mga buhi nga mga magtotoo from the earth. Okay? Gikan nining kalibutan na o kini may tabo at the end of the church age immediately. Human gyud. Immediately before, by the way, immediately before the tribulation nga musugod kini sa tuyo nga andamon kining
the purpose of preparing them nini mga patay nga mga correction nini. In the resurrection of all dead church age believers, o ang pagtangtang sa tanang mga buhi nga mga magtutuo gikan sa ning kalibutan at the end of the church age, immediately before the tribulation begins, sa tuyo andamon kini sila for the awarding ceremony. I'm talking about believers, living believers, mga buhi nga mga magtutuo. Iandam kini sila for the awarding ceremony atol sa Bima. B-E-M-A, Bima. Kay ang lainganin ng Bima is Judgment Seat of Christ. Now, kining maong event, instantaneous kini, kalit, in the twinkling of an eye, matod pa kini sa 1 Corinthians 15:52, o Philippians 1:10, o Philippians 2:16. So, kalit. Kalit kayo yun. Gani, dili lang kay ingon kapaspas sa pagpilok sa atong mata, kung dili 1/60th of a second. Kwintahara ko na. Gamitan mong math na 1/60th of a second mo abot kining maong rapture. Now, kano sa magyod may tabo kining rapture? Okay, tubag. Ang rapture o pagsakgaw may tabo kini sa diha ng kanang harianong panimalay sa Dios makumpleto na, is completely formed, o sa diha nga ang gidaghanon sa mga magtutuo mo kanang patas na, equal sa gidaghanon sa mga demonyo. Okay? Now, paminaw nini. Kining hitabua marks the end of the church age. Mao na ni patino na gyud sa paghuman sa panahon sa simbahan, but the time is simply unannounced. Why pupahibaw? Absolutely, wa gyoy mo sa ang mahibaw sa adlaw o sa takna nga may tabo kining rapture. It could occur today, may tabo kini karong adlaw, karong gabi ba, o sa sunod simana ba, or 1,000 years from now. So why nakaibaw? Busa, ayaw yun pagpalingla by elaborate claims nga ang rapture kuno. Never be deceived by elaborate claims nga ang rapture, ang pagsakgaw, is an absolute certainty for the immediate future. Ang matag magtutuo nga sakop sa simbahan, each church age believer at this event, sudden event, physically will be like him. Sama gyud kang Ginoong Kristo, prepared to share in his triumph, o ang iyang kana korona naon niya sa atol sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo, and to become his bride forever. Ang simbahan mao na iyang pangasaunon forever. Philippians 3:20-21, Revelation 19:6-9. Now, naiingnon ta speculation sa pipila ka mga Kristiyano as to when will it occur. Wa gyud ni biblical foundation, and only hinders their spiritual momentum. Maka babag lang noon kini sa ilang spiritual momentum. Now, mangutan na katingali, naabay mga timailhan sa dili pa moabot kining rapture o pagsakgaw sa simbahan. Tubag, wala. Walay mga timailhan. There are no signs preceding ni ining pagsakgaw sa simbahan. Apan, doon ay mga timailhan preceding the second advent of Christ. Sa di pa mubalik si Ginoong Kristo sa ikaduha nga
anhi sa kalibutan, there are signs. Now, if world conditions atol sa church age seem to parallel biblical descriptions of the tribulation, wa ni magpasabot nga ang rapture dool na. Wa. Sa tibuok kanang church age, niyadtong sa throughout the church age, ang doktrina sa gitawag og imminency of the rapture na gyud. Kay doktrina man kanang iyang pagkasigurong mo abot. Okay? Basta mo abot, walang takaybo kanus Mao na ibot pasambot sa imminency. James 5:8, Revelation 22:7, Revelation 22:7, 12 and 20. Now, ang mga magtutuo ni ining panahon sa simbahan gi manduan nga mo pahimos ni ining maong panahon, otherwise called the sa gitawag nini age of equal privileges and opportunities, nga to have a positive impact to the world sa diha nga siya naga kanang abanti spiritually rather than be concerned of any sign or signs prior to the rapture event. Ayaw na nagunaw na kanang mga timailhan o kunsan na papahimuslon maramag natuis ang atong dila nini. Ang Dios buot nga kita mo pahimulos, mando gud ni pahimus ta niining maong panahon, age nga gitawag og age of equal privileges and equal opportunities, nga unta na impact yun ngadto sa kalibutan sa diha nga kita maga tubo spiritually rather than na nataguna-huna may tuon ng mga timailan unsa. Ayaw na. Now, okay, sunod nga pangutana, unsa may buti pasabot sa amillennialism o premillennialism o ang postmillennialism. Unsa man niini ang imong pagadawaton niining amillennialism, premillennialism, and postmillennialism? May tungod sa amillennialism maraming taon nini naglisod. Amillennialism kini nagpasabot the eschatological position in theology which denies kanang wa nimo dawat sa existence of a millennium either before or after the second advent of Christ. Apan ang premillennialism nagpasabot kini the eschatological position in theology nga nagatudlo nga kining panahon karon, present age, kanang magkagrabe kini with evil o kini human kini in judgment atol sa ikaduhang pagbalik ni Jesucristo, when He will set up iyan ang ipahimutang ang iyang gingharian o siya magadumala, will reign with righteousness for how many years? 1,000 years. Usa ka libo, literal ni nga kanang hari ni Jesucristo dinhi pahimutang sa iyang gingharian. Mao na ibot pasabot sa premillennialism. Ang postmillennialism nagpasabot kini the eschatological view sa teolohiya nga gikuptan kini sa mga pipila ka mga tao sama ni Daniel Whitby sa Inglaterra nga
who lived 3 centuries ago, tulo na kasinglo ang miagi, gikan sa 1638 ngadto sa 1726. Kini resulta kini sa ilang pagtuo sa millennialism. Okay, bitahan na ni. Millennialism or non-millennialism. Nga diin ang teorya nini nagatudlo nga there will be no millennium other than that which is supposedly in progress niini natong panahon karon. O dugang pagyon na ang post-millennialists nagatuo nga ang simbahan kanang pahimutang sa gingharian, then si Ginoong Kristo will come afterwards. Alang kanako, I do accept the pre-millennialism nga view nga mao'y tinuod. Okay? So, naglibog ka pa niya to kay murag nag-resort nag-pronounce itong mga pipila ka mga pagtuon. Okay, anyway. Padayon ta. Ang pangutana ni sunod, mao ni ihulagway ang gingharian sa Dios ug ang gingharian sa langit. You kindly describe. Okay. Atong tinaw ni mo ni. Ang gingharian sa Dios mao ang diin ang Godhead, okay, Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu Santo, ana sila, okay, mao kana ang kingdom of God. Ug kini sila naghari in majesty forever, and it is where all ang tanan nga mga tao nga nangaluwas ana usab for all eternity. Mo na kingdom of God. Okay? Oh, how great are His revelations. How mighty sa iyang kaluwasan. Now, ang gingharian sa Diyos, God's kingdom, mao kini ang everlasting kingdom. It's not like a golden image. Okay? Ug ang iyang pagdumala o paghari mo kanang extend kini to every generation. For there is never a time when there are no born-again believers on the earth. Naamba na imong mabasa sa Daniel 4:3. Ang mga kanasuran ug mga imperyo mag-abot niya mga wa. Okay? The kingdom of God, okay? Ang bot pasabot, nations and empires come and go. The kingdom of God, which reaches beyond the boundaries of time and space, dili ini kini maguba, dili, will never be destroyed. Sa laing bahin, ang gingharian sa langit, titulo kini peculiar to kanang Ebanghelyo ni Mateo, Matthew's Gospel, and as has been demonstrated, refers to the rule of God in the earth, din sa yuta. And while it is seen in various aspects relative to its preparation and anticipation, it refers specifically ngadto sa Messianic kingdom, which was offered, rejected, and postponed at Christ's first advent and will yet be established, ipahimutang pa kini over the whole earth at His second advent, sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Now, laing pangutana, do you believe that Christ will literally and personally rule the world? Kung mao manggaling, describe His second coming. Okay. Ato klaro nimo ni. Yes, I do believe
nga si Ginoong Kristo will literally and personally rule the world. Siya ang kanang mohari niining kalibutan. Now, sa katapusan nga tunga sa Great Tribulation or the last half of the Great Tribulation, mo kanang may tabo ang dakong gubat sa kalibutan. It is an unprecedented world war will break. Now, the ensuing war matapos kini sa panahon sa Armageddon campaign. Okay? Have you heard about Armageddon campaign? The ensuing war, kining gubat nga itong isugutan karon, unprecedented world war. Kini mahuman kini. Matapos kini sa panahon sa Armageddon campaign in which ang mga puwersa sa upat ka mga dagkong political powers adto magatapok dito sa Palestina, on Palestine. Then suddenly, sa kalit lang, si Ginoong Jesucristo mubalik din sa yuta o muapil niya ng maong gubat. He will join the battle. Now, sa diha nga mahuman kining maong gubat by the Lord Jesus Christ, siya may mo terminate nini. He is returning to deliver the Jews. Daghang mga bersikulo niya na Isaiah 5:26-30, Isaiah 10:20-23, etc. Now, muanhi siya, he will come to establish his kingdom. Iyang ipahimutang ang iyang gingarian in fulfillment ni adtong unconditional covenant ngadto sa Israel. Daniel 9:24, Zechariah 14:9. Now, ingon nga hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, si Ginoo Jesucristo ang anak ni David. Okay? Iyang kanang buntogon, iyang gubon ang puwersa ni Satanas o depose the devil as the ruler of the iyan ning wag tangon na niya, pildihon na niya. Ang karniro sa Dios maoy mo regather dispersed Israel og siya magahari ning kalibutan literally and personally for 1,000 years. Ubos ni ining gitawag og magnificent policies nga he declared niya itong hinamdom ka sa iyang Sermon on the Mount. Then will the wonderful prophecy be fulfilled nga patinaw, naga-describe many peoples and mighty nations of Gentiles coming to Jerusalem to entreat the favor of the Lord. Zechariah 8:22-23. Now, laing pangutana. Unsa may imong konsepto sa langit o sa linaw sa kalayo? Well, my concept of heaven is this. Mao kini nga akong pangunahuna. Una sa tanan, ang langit, it is a term which in general denotes the abode puy-anan sa tulo kasakop sa Balang Trinidad. It denotes the abode of the Godhead. Apil ang mga anghel ug ang nangaluwas who are and ever will be with the Lord. Okay? Kitang mga luwas, uban na, kita niya na. Heaven is a place of glory. Okay ba ka ba? It is the home, sweet home sa tanan nga mga magtotoo. Now, dihay nagaingon, someone has said nga ang langit kuno usa ka dapit nga inandam nga dapit alang sa mga kanang andam usab nga mga tao. Heaven is so much better
kaysa the best experiences of earth. Corinthians 2:9, no age has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Now, dito sa langit, kitang mga magtotoo, di na ta magkasala. We'll sin no more. Ngano? Kay wa na'y iyang magkasala dito. No more subjects to temptation from world, the flesh, and the devil. Wala. Di na kita mga hipon nila. Okay? We will have a huge reunion with loved ones. Grand reunion. And the formation of new relationship will make heaven an extremely wonderful place of fellowship. Dito sa langit, paminaw, there will be no more pain. Wa na'y sakit, wa na'y paghilak, wa na'y pagbangutan, wa na'y kagutom o kauhaw, wa na'y mga luha, wa na'y kamatayon, wa na gani gabi dito. Why adlaw o Revelation 21:23 nagsulti niya na ang kinabuhi dito sa langit hingpit. Life in heaven will be perfect. It's going to be fantastically awesome. Gani, it's humanly indescribable. Di na nato na matugka, di na nato mahulay. Samtang ang akong konsepto bahin sa linaw sa kalayo mo kini. Dapit kini sa kasakitan. Ang kahimtang niini dili gyud maisip. It is a condition of unspeakable misery, everlasting fire, na diin ang mga od di na mamatay dito ug ang kayo dili na mapaong. Mark 9:44, na ay kangit-ngit, na ay kaitom sa kangit-ngit, blackness of darkness. Jude 1:13, the smoke of their torment magasaka hangtod sa kahangturan. They have no rest day nor night. Di amo na. Una na. Wa kay tug, wa kay pahuway, adlaw di. Revelation 14:11. Ang linaw sa kalayo nganlas kadaghanan og impyerno. Mao na kini ang ultimate destiny ni Satanas ug sa iyang mga demonyo. Mateo 25:41, nadayag 20, 10 ngadto sa 15. Now, dito sa Great White Throne Judgment, kini mo man ang katapusang paghukom. Presiding ang mo kanang dumala ni ining in terrible majesty mo sa Ginoong Kristo. Siya, he will preside where he will sentence. Iyan ang sintensyahan ng tanang mga dili magtotoo. Okay? Sa matag dispensation to join fallen angels in the lake of fire. Nga mo appeal na sila dito, mo kuyog na sila dito. Huwag sila mahimulagikan sa Diyos forever. Revelation 20:14-15. Now, niya ilang pangutan na. Importante kayo ni. Why does God, ngano kuno nga ang Diyos, gipabilin pa man ang magtutuo din ni Siyuta, human siya maluwas. Ngano man lang kuhaan niya. Now, you may have noticed nga God did not take you to heaven after you have kanang midawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Ngano man niya kakwa? Ngano man, why didn't He? Now, you were just as saved in that first instant as you ever will be. You were fully qualified.
na nag-iya ka sa hingpit nga pagkamatarong o ikaw gideklarar nga namatarong, justified. So ngano manggi kanang dugay-dugay pa man. Why are you left in the devil's world? Ngano man? Unsay rason? Ang Dios anay tuyo sa imong kinabuhi. Iya kang gihatagan sa hingpit nga pagkamatarong with a particular goal in mind. Ang ingnon ta ultimate objective mao ang gitawag og God's own pleasure and glory. Iyang kabulahanan. Apan ang immediate objective is your blessing. Gipabuhi ka aron ka mapanalanginan. Kasabot ka. You are alive to be blessed. Indeed, both objectives are one. Usara ang tuyo. Nga ang Diyos mahimaya pinaagi sa pagpanalangin kanimo. Matthew 6:33. Now, sunod nga pangutana, unsa man ang kanang katungdanan sa magtotoo? Well, ang katungdanan sa magtotoo mao ang iyang pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga di magtotoo. Mao na iyang katungdanan, responsibility. 2 Corinthians 5:20, Ephesians 6:20. Ang Dios kanang pili, naga-appoint sa tanang mga magtotoo. Gihatagan ta og appointment. Ang una niini, namely that of a royal priest. Harianon ka nga saserdote. And that of a royal ambassador. Embahador ka nga harianon. Kining gitawag nato ni in English og warrants. Kining warrants duha nga gikan sa Dios. Mao'y naga-appoint ka nato to the two highest offices anyone can hold in this life. Spiritual growth. Spirituanong kanang kanunay yun nga mao kanay function sa atong pagkasaserdote. As believer priests, kita nagarepresentar sa atong kaugalingon atubangan sa Dios. Apaningon nga mga embahador, as ambassadors, kita nagarepresentar sa Dios atubangan o ngadto sa tao. Now, the perception of doctrine, ang imong pagtuon sa doktrina, mao kini ang primary responsibility sa tanan nga mga sakop sa harianong panimalay sa Dios nga kasamtangan usab nga kanang royal priest. The application of doctrine mao kini ang primary responsibility sa royal ambassador. So I hope nasabtan niyo. Okay, simple kayo mangutana. Unsa ang mas magtotoo pagkat-on sa pulo sa Dios? Well, this is very basic. The believer learns the Word of God by first, pagbutang siyang kaugalingon ubos sa awtoridad sa Dios nga mao ang iyang pulong. Ug kini makabot lamang, maangkon lamang pinagi sa imong pagtambong o sa kasimbahan nga diin ang kamatuoran sa Dios, God's truth gitudlo kini sa ka pastor magtutudlo nga adunay gasa sa pagtudlo, who has the gift to teach. So ang magtotoo kinahanglan nga mo lingkod siya diha sa pew niya, kanang dili siya magsaba, ablihan niya ang iyang mga dunggan, and magtutok siya, mag-concentrate ngadto sa gitudlo nga pulong sa Dios. Human siya
mo sugid sa mga sala. Of course, all of these tanan bahin kini sa grace method nga ginganlan nato gap or grace apparatus for perception. Kini aparato kini sa grasya alang sa pagpanabot. Ubos kini sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Now, laing pangutana. Mga basic kining ilang ipangutana. Sa diha nga ang Kristohanon makasala, unsa man niya pag-regain sa iyang pagkikambitay sa Dios. Tubag, when a Christian sins, unsa may metabo? Be? Sa diha nga makasala ang magtotoo, unsa may metabo niya sa iyang kalag? Mawagtang ang unsa? Pagpuno sa Espiritu Santo kaniya. Mawagtang. Thus, he gets out of fellowship with God. Mahikawas siya sa pagkikambitay sa Diyos. Apat to regain his fellowship with God, kikinahanglan niya ang pagsugid, homologeo. Nga nagpasabot kini og to acknowledge, to name, to cite, to admit. Okay? Ang kuno niya nga nakasala siya. He admits, acknowledges his sins privately to God the Father. Kaya ang pulong kung homologeo, Griego ning pulong. The word homologeo is directed toward God. Kanang support kini punting ato sa Dios. Because you see, ang Dios man ang atong himuan og sala. It is God who forgives sin pod. 1 John 1:9. Okay. Ninilang una kita kutob no atong ipadayon ning pipila pa ka mga pangutana dinhi. Dinhi lang ta muhunong og atong ipadayon ni ugma. Magampo ta. Amahan namong Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo bahin ining mga butang nga may kalabutan sa among kinabuhing Kristohanon. May kalabutan sab sa among uluhan sa among gihisgutan. Unsaon na mo pagkahimong mananaog dinhi sa kalibutan og dito sa sunod namong kinabuhi. Salamat o Diyos nining mong grasya. Salamat sa imong pagtudlo kanamo sa dugang pangkamatuoran. Ubani kami sa among pagbugbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi sa among Bible study through the YouTube. Ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.